John chapter 19, John chapter 9 verse 18. Apan ang mga di wala mituo may tungod kaniya nga siya kaniadto buta ug nakadawat sa iyang pananaw hangtod sila mipatawag sa mga ginikanan niya nga nakadawat sa iyang pananaw. 19. Og sila nangutana kaniya nga nagaingon, kini ba ang inyong lalaking anak? Kinsa kamo nag-ingon nga gianak nga buta? Nagiunsa nga siya karon nakakita na? Ang iyang mga ginikanan, John chapter 9 verse 20. Ang iyang mga ginikanan mitubag kanila og mingon, kami nahibalo nga ikini mao ang among anak ug nga siya gipanganak nga buta. Apan sa unsa nga paagi siya karon makakita, kami wala mahibalo og kinsa ang nakapabukas sa iyang mga mata. Kami wala mahibalo siya husto na sa pangidaron pangutana kaniya siya musulti alang sa iyang kaugalingon. Kini mga pulong nga gisulti sa iyang mga ginikanan tungod kay sila nahadlok sa mga Hudiyo. Kay ang mga Hudiyo nagkauyon na nga kung adunay tawo nga musugid nga siya mao ang Kristo, siya gayud pagpapahawaon sa sinagoga. Verse 20. Busa miingon ang iyang mga ginikanan, siya husto nasa pangidaron pangutanas kaniya. Unya sa makausapa gitawag nila ang tawo nga kaniadto buta ug niingon ngadto kaniya, ihatag sa Dios ang pagdaig, kami nahibalo nga kining tawhana usa ka makasasala. Siya mitubag og chapter 9 verse 25. Siya mitubag og mingon, kung siya usa ka baka makasala o dili ako wala mahibalo unsa nga butang ang akong hibaluan nga samtang kaniadto ako buta karon ako makakita na. Unya mingon sila ngadto kaniya pag-usab, unsa ang gihimo niya panganak kanimo? Giunsa niya pagpabuka ang imong mga mata? Siya mitubag kanila, ako nakasulti na kaninyo ug kamo wala naminaw. Ngano nga buot kamo maminaw niini pag-usab? Buot ba ninyo nga usab nga mahimong iyang mga tinun-an? John 9 verse 28. Unya sila may bugal-bugal kaniya o miingon, ikaw iya ang tinun-an, apan kami mga tinun-an ni Moses. 29. Kami nahibalo nga ang Dios nagsigsulti ngadto ni Moses, may tungod niining tawhana kami wala nahibalo diin siya gikan. Ang John 9 verse 20. Ang tao mitubag og mingon ngadto kanila, ngano nga ania ang usa ka katingalahan nga butang nga kamo wala nahibalo diin siya gikan, ug bisan pa ni ana siya nakapangabukas sa akong mga mata. Verse 31. Karon kita nahibalo nga ang Dios wala nagapaminaw sa mga makasasala, apan kung si bisan kinsa nga tawo usa ka magsisimba sa Dios ug nagahimo sa iyang kabubuton kaniya siya nagapaminaw. Verse 2. Sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan wala gidungog nga adunay tawo nga nakapabukas sa iyang mga mata sa usa nga gipanganak nga buta. Kung kining tawhana dili pa iya sa Dios, siya walay mahimo. Sila mitubag og mingon ngadto kaniya, ikaw sa hingpit gipanganak diha sa kasalanan ug ikaw ba magtudlo kanamo? Ug
ug sila miabog kaniya. John chapter 9 verse 35. Si Jesus nakadungog nga sila miabog kaniya. Ug sa diha nga siya nakakaplag kaniya, siya miingon ngadto kaniya, ikaw ba nagatuo sa anak sa Dios? Verse 36. Siya mitubag og mingon, kinsa man siya Ginoo aron ako makatuo kaniya? Jesus mingon ngadto kaniya, ikaw nakakita sa kaniya ug kini siya mao ang nakigsulti kanimo. Verse 38. Ug siya mingon, Ginoo ako nagtuo ug siya misimba kaniya. Verse 39. Og si Jesus miingon, alang sa paghukom ako mianhi din niini nga kalibutan aron sila nga wala makakita unta makaila ug aron sila nga nakakita unta mahimo nga mga buta. Verse 40. Og pipila sa mga pariseo nga uban kaniya nakadungog na ining mga pulonga ug miingon ngadto kaniya, kami mga buta upaw kami mga buta ba usab? 41. Si Jesus mingon ngadto kanila, kung kamo mga buta pa, kamo unta walay sala, apan karon kamo nag-ingon kami makakita, busa ang inyong sala nagapabilin.